Nabatyagan sab sa norteng bahin sa probinsya sa Sugbo ang epekto sa bagyong Verbena. Ang report ni Nico Sereno. Menos na ang mga tao nga naabtan namo sa barangay Kotkot, Liloan, pasado alas 8 kagabi. Kay kadaghanan naka-evacuate na tungod sa bagyo. Ang lugar, usa sa grabing gilunupan ni adtong bagyong Tino. Gani makita pa ang gibili ni ining danyos, grabing lapok ug napondo pa nga mga basura. Matud sa uban, nagpabilin lang sab sila kay aron mabantayan ang ilang kabtangan. Sabot mo ito, yung unikap nga, kung muda ko ng tubig, sibat na mo din. Pero kaya may kaplo rin na nga inig muda ko kanang pwede mamalhin na mudaan. Pero sige na ko, sige lang kap, kung muda ko ng tubig, mamalhin na sinyo. Naan mo ko experience atong unang baha nga nilihok sad sila. Mas malipay sila nga naay tragedy baha kay makahimo man sila ga isira kay wa may mga tao. Kay very good. Na trauma na may atong baha. Pero ikaw magpabili lang ka nga rin. Oo, bili lang ko. Ano man siya? Kay lisod na kay biyaan akong balay na pa may makuan god. Tapay madagay not. Bisan layo sa barangay Kotkot, sa Liloan Central School sila mibakwit nga moabot 4 kilometros pa ang distansya. Bisan nagkalawom ang kagabhion, daghan pa ang nag-abot-abot sa eskwelahan. Sa Danau City, kapin sa 4,000 ka mga tao ang namakwit usab sa 32 ka mga evacuation centers. Lakip na sa Danau Central School. Apan wala una gipagamit ang first floor nga mga classrooms ug ang ibabawng andana ra. Kinitungod kay pag-igo sa bagyong Tino, lakip ang mga rooms sa ubos nga gilunupan. Mga pasado launa sa kadlawon sugod nga nabatyagan ang puwersa ni bagyong Verbena. Kusog ang bundak sa uwan ug usahay muhuros usab ang kusog nga hangin. Hangtod nga mibuntag, babatyagan gihapon pupanagsa ang paghuros sa hangin. Mga alasay sa buntag, naabtan namo ang DRRM personnel nga misusi sa parte sa Kotkot River, utlanan sa Liloan ug Compostela. Usasab kini sa grabe nga misuyla pag-igo sa bagyong Tino nga milunop sa ubay-ubay nga mga panimay. Kotkot River okay, overflow niya balik. Okay. Pero wala ra mo. So far wala man sir. Since 10 PM pa man nagmonitor. Samtang sa Danau City, gihangup sab sa mga opisyales nga wala kaayoy na apektuhan sa bagyong Verbena. Apan importante na lang sab gyud kuno nga nanagana og daan. Nakita na to nga dunay possibility sa gikusgo na tong uwana lagi dakong possibility nga mo baha yun kay ang atong mga drainage na to is wa pa man na to maato og diklag. Kaluoy sa Dios mura og na-spare gid mi. Pero gahapon gisunod gid namo ang protocol no sa kaning sa OCD ba. So nag-preemptive evacuation mi gahapon alas 3. Niya nag-force evacuation mi mga 7. Uban ni Marlon Melgazo ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.